What's up mga kasuloy? This is B. Galga from CDN Digital, and today we are cracking the code on electric meters, answering the big questions: how do meters work? How can you make sure that yours is accurate? And what can you do if you suspect something is off? So if you've ever looked at your bill and thought, "Murag na something fishy, Annie," well, stay tuned. Naatay experts from the Visayan Electric to shed some light on this matter. So let's jump right in. I'm Junrey Estoy, handling the meter testing and diagnostics as a supervisor in Visayan Electric. Ang meter is usa na sa gamit sa usa ka electric utility nga ma-determine ang konsumo sa kada balay o kada buildings nato diri. Yes, natay two types sa electric meters nga active sa site. Usa is ang mechanical ug ang ikaduha ang electronics. Either sa duha, before na namo ipagawa sa among lab, among i-make sure nga accurate gina siya. At least 99.95% accurate siya before siya i-install sa mga customers nato. If siguro time ang service niya, siguro makaingon ta mas efficient ang electronics nato nga meter. Mga location sa atong meters is lain-lain pud ni sa site, no. Naatay nakabutang sa poste, which is kanang official good nga Visayan Electric nga poste. Then naapoy sa balay sa customer. Then ang ikatulo is kanang naa gibutang sa babaw sa poste. Ang atong makita kasagaran is naa sa kanang naka-frame, naa sa pasil, karita kanang una na highly populated areas, prone sa mga illegal tapping, muna itong isa sa babaw. Mas easy karon ang atong gipangtawag nga electronic meters, no, kay makita gid nato ang display sa iyahang konsumo. Actual niya nga gigamit nga appliances, for example, nag-on siya og aircon, makita dito kung pila ang iyahang instantaneous or iyang rating sa iyang gigamit nga appliances. Lahi gid siya, no, kay ang analog is ang imong makita lang is katulang yung dial, murag same sa atong relo, which is ang electronic is visible kayo ang iyang numbers. Much easier siya nga basahon. Ang atong mga meter na gid karon available nga atong gipantaod sa atong mga customers, labi na atong mga new customers nato, mga electronic na gid siya, electronic na. Kay mas easier siya basahon. Sa customers perspective siguro, dapat magtan-aw kita sa atong monthly nga consumption, which is visible po na sa atong billing nga natay makita nga bar graph dito. Kung makakita kita nga naagi sudden nga increase sa consumption nato, na sa atong kaugalingon is same lang ang paggamit, siguro mao na nang time siguro nga murag mo check ta sa atong meter kung accurate pa ba siya or dili na. Sa risk sa side ni customer is kung defective is duha mong ginay padulngan, either mosaka ang imong consumption or mo low. And if mosaka, dapat ilagin ang i-report kay para at least si utility makabuhat og action ana. Same with muubos, kay basin og mo ana sila nga okay ra ni kay niubos, dapat ilag yung i-report kay si utility is allowed mo recover sa katong months nga nay problema. Allowed ta na sa balaod. Siguro number one is ang iyang length sa service sa meter, kana gyud ang usa. Ang ikaduha is mga tao rasad kay na may uban nga manghilabot ba, mao gid nay pinaka kuan. Kung hilabtan ng metro, mausab gid ang iyang accuracy. Ang katong mga surges siguro posible kay masunog man atong meter ana. With regard sa weather lang, wala dili na siya ka-affect sa atong accuracy sa meter. Once si customer mo reklamo or mo request to check sa iyang meter, naami dedicated nga team gyud nga mo visit sa site to check sa ilang meter kung accurate pa ba siya. Natay device nga gigamit, mao toy makadetermine gyud nga
dili lang ingon nga gimata-mata lang siya nga uy guba ang meter, nagitay device gud nga gamiton nga i-test gud ang metro kung accurate pa ba siya. Ma-found out dito nga defective ilang meter, ilisan gid na natong bag-o. Meaning to say ilisan natong bag-o nga mas accurate gud. Then regarding sa iyang billing natay mga buhaton pud ato. Yes, napunta di kalikayan no kaya nga atong mga meter reader is mga tao lang sad na yung mga sipyat ang pagbasa. That is why nga ni advise gud mi or mo advise gud mi nga monthly gina-check once ma-receive ang bill, i-check gud ang reading kung sakto ba kay ang atong meter is cumulative man na siya. Kung pilay reading gahapon, expected the following day higher gud siya compared sa gahapon. Di man siya ingon nga magbalik-balik ba. This is why I need to check good kung sakto ba. Ay, na may mga cases good nga ang ilang nadawat sa bill is sayop dili mao ang naa sa meter. Naagi na mga instances ngayon nana. Sa side sa atong meter reader no natay mga sanctions nga ginahatag nila kung for example na sila mga errors nga reading para at least ilag yung i-make sure nga tarungon gyud nila pagbasa. Yes, daghan kay tag pamaagi nga ma-communicate si Visayan Electric no. Natay FB, Facebook na to, natay sa atong landline. At the same time daghan kay tag mga service centers nga available. Open sila 6 days a week nga pwede gid ka bisitahan ni customer. There you have it, mga kasiloy. Your electric meter isn't just a random box sitting outside your house. It actually plays a huge role in making sure your bill is correct. So if you have doubts, don't hesitate to check your meter and contact Visayan Electric for help. Dakong pasalamat kay Mr. Junrey Estoy from Visayan Electric for sharing his knowledge today. If you found this video helpful, leave a thumbs up and share this to your friends, and follow on CDN Digital for more insightful content. You'll see it in the light of a million homes. You'll hear it in the sound of a million songs. This is the light.